Hawan na mo-update po tagamay diri sa atong ato renovation project mga auntie. Of course, uban sa atong mga workers. Di ba? At least maka-share to sa ato ang mga silingan, di ba? Niya ko sa gawas, guys. Good morning, guys. Welcome back sa atong channel. Bye. It's another day today. Welcome to our channel, Tony and Titing. And this time, guys, oh look at baga na pud kaayo ang atong dagom dire dapit sa may Bukidnon. Sa may Damilag, Manuluportits, Bukidnon. So, balik ta guys. Pakita na sana ako sa inyo guys ang ako ang giluto karon. Nagluto ko og udong. Udong guys, udong. Diretso na ta, wala na nako gipakita sa inyo ang pag-process kay kabalo naman mo unsay process aning udong no. Basta kay ako lang gi-picture ang among sudan karon is udong. Sardinas ratong gisagol ani guys ha, sardinas. Then butangan ako na gulay, sayuti o Chinese cabbage. Ano na siya. So pabuton ta na lang na nga maluto kay ang udong, kuha naman siya, humuk-humuk naman ang udong guys. So ang gulay muna lang atong paabuton nga maluto. So, mura na atong update karong orasa diri sa among lugar, diri sa among balay, sa Tony and Titing channel. Tapos na po kaming kumain guys. Humanamig kaon sa lunch. And then si Father Earth, siya ang huli. Siya ang manghugas ng plato. Diba may kasabihan tayo? Kung sino ang nahuli sa pagkain, ang naulahi, siya ang maghugas. So, kaya mo yan, Father Earth? Kaya mo yan, Papang? Ha? Ubusin mo yan, ubusin mo yan. Ubusin mo yan. Huwag ka mag-alala sa bawog sa iro kay may ano na may giandam anang sa iro. Unsay akong kuan sa imong pagkaon nimo nang ubusin. Sa mga hindi nakakilala po sa father ko, yan. Yan si Father Earth na tinatawag kong Father Earth, guys. Si Hay sa mga auntie. Papang, hi sa mga auntie. Hi, mga auntie. Hi mga auntie. Hi, mga auntie. So, ano masasabi mo sa luto ko? Maganda, masarap. Masarap, masarap daw guys. Di ba? Siya na sa datong interviewon guys. Para mo dungag-dungagan atong content ba? So, ano masasabi mo sa kuan, sa unsay akong giluto nga atong sudan? Ano masasabi mo sa ulam natin? Sa laktod lang yun. Sa laktod lang yun. Di ko ganahan. Ano, matuta na yung ano. Ngano di makaganahan. Paningot ra ba ko atong luto? Mudagan nga akong kaon. Ay, mudaghan imong kaon? Oo. Mas maayos na magluto ko nga di na lang lamion. Oo. Jesus, paita. Kapuliki ko o kontrol sa akong kaon niya. Kung ikay magluto sa superbida, mag-listen ko kontrol. Kay ngano man? Tungo sa kalami. Wow, wag sure ba? Lagi. Ay, mo na gituyo ba para pirmi ko magluto? Ay, sus. Ay, kuwan. Sige gituyo. Normal naman nga magluto ang kita. Ha? Normal man nga magluto ta sa atong pagkaon. Unsa man ay imong gikaon day? Unsa di akong giluto di ay? Kining pansit udong nga susi kayo tapos with matching halo-halong gulay. Yan. Yun, tapos sardinas. Yun lang, simple lang yung... Photogenic lagi ka ba eh? Ha? Photogenic. Uy, karon ka pa? Karon ka pa? Buti klaro nga, bugal-bugal na Dili eh. Di, photogenic guys ba? Comment down below guys. Okay. Di ba si Tony photogenic? Di ay. Yan ang kuan guys. Yan ang resulta. Oh. Yan ang resulta, ubos. Yan dapat ubusin. Simot lahat. Simot sarap. Di ba? Yan dapat. Di ko ganahan dito kay... Kay? Ka na itong kaon ba? Sagdi lang. Kapulikita o Sagdi lang kay dili naman sa tamaniyapon. Kapulikita o diet. Unya. Sus. Sa maratoy mong kuan. Oo. Di ka mag-thank you? Kapag ko na human. Mag-thank you na lang ko. Kaya gignan mo ko yung mag-thank you. Basta mo na to guys. Simot lahat yung laman ng pinggan namin, no? Plato namin. Yan. Tapos na po kaming
nagtanghalian. Ayan, pansit udong, di ba? Parang nag-birthday lang. Sobra ni guys. Tira namin na ulam sa tanghalian. At saka magagamit pa natin ito bukas, ugma pohon. Kasi hindi na kami maghapunan mamaya. Para na yan bukas at iinitin lang natin. Yan. Ang pansit udong with sardinas and gulay. Yan. Thank you for watching. See you later. Good morning guys. It's another day today. It's Tuesday. May buntag sa itong tanan guys. So, it's a very nice weather this morning guys. So, kay niya naman ta diris balay. So, di nira man kita makabuhat sa ato ang mga content guys. Kay wa pa man ta kalaag. So, mugawas ta, diri tas gawas. Para makita sa tas adlaw nga vitamins pa. Vitamin D. Diri sa tas gawas. Nakaluto naman tag kanon, nanatay sudan. Kato akong giluto kagahapon nga udong. Pagkalami sa udong nga parisan og sardinas. Ang udong guys kay the best is sa sardinas guys ba? Ang udong. Giluto ang udong para iparis sa sardinas. Pariyara gyapon na siya sa miswa. Pero pwede na gud iparis sa kuan siguro gyapon pork. Pero kuan siya para sa sardinas. Ang udong ni manung. So kani diri nga kuan guys, kani diri nga luna or luti nga atbang sa among balay. Kay kani diri nga side kay kuan naman ni diri guys, gamay lang nga istorya ha bahin diri sa kaning atbang diri na luti. Lain man ang tag-iya ani guys, lahi na. Dili ni amo atbang ra di sa amo ang balay. Pagkanindot ka no kung amo ni aba. Amo ning kuan diri, amo ning luti sus pagkanindot na siguro ko'y kalingawan kada buntag. Kanang part sa atong vlog pag mo ginay usas akong pangandoy ba. Kada buntag siguro magkita ta diri, kita unta ta diri kung kuano, kung amo unta ning luti ba pagkanindot. Daghan na siguro nig tanom guys nga mga kanang gulay, kasagaran gulay ra gyud atong madali-dali og tanom nga klase-klase gulay ba. Sus pagkanindot ka no. In my dreams na lang gyud guys. Basin day og kanang tagaan ta sa kay gayunan bitaw, tagaan tag chance pa nga kuan kanang makaangkon tag usa ka farm nga asa baka kana karon. Oo. Mura ginay ako sang gipangandoy guys. Sa akong edad nga 54, napagyapon tay daghan tag mga pangandoy oy, mga pangarap sa kinabuhi. Badiara sa kased. Harnisan bitaw ta ka di ka mosugot. Daghan tag mga pangarap sa kinabuhi guys no. Miskin pagtaas-taas na atong edad, na mangandoy magyapon ta. Pilayr bay palad sa unggoy. Hi ma'am, hi sir. Welcome to my vlog sir, ma'am. Diba? Ako nangandoy gyapon ko guys og luna nga himo na kong farm kalingawan unta namo ni Anthony ba. O kay si Anthony. Kuan na ba si Anthony? Pon mag pensioner na lang yung tao na no. Pensioner na karon gali ako siyang gaobserbahan. Nasa iyang feeling nga mura gilaay siya, gilaay niya. Ako ra man pud na siyang pasagdan og unsa bay iyang gusto. Dili ko ganahan nga ako bitay maingon nga ato ta didto, ato ta diri, di ko ganahan guys kay madismaya man ko kung iya kong balibaran mas maayo nang siya bitaw siya tanan magbuot kay siya may nay budget. Ginawa na nako guys pero magulat ra gyud ko kuan guys kanang sana kung ingon siya lakaw ta ana ra ko pero never nga ako mangyo niya nga kuan ta sana kanang musuroy ta didto basin madismaya ko ba balibaran ko niya. Wadi man gud ko ina nga klase sa asawa guys nga pugson bitaw nako. Musuroy ta dinhi sa farm sa igagaw ni Anthony, kanang FEMA. Naman siya farm day guys oh. Ato na lang ning suruyo ning dili atong farm guys. Putom na lang gid ko anis ka ibog. Maibog ba ko guys nako inani nga luna ba. Balag inani lang kadako nga luna guys oh daghan na bet magmatanom ani pero sa pagkakaroon ang gitanom ni agaw diri kamuti na siya kamuti diri. Din kani nga luna na ay abana, na ay mangga, na ay kanang sana na ay lubi, na ay suwa maguro ni guys. Ubay nagyapon ang natanom ani diri oh, naapoy rambut avocado, na ay dagang kamunggay. Nidaghang kamunggay guys, ay pakita na ko sa inyo oh, diya sa luyo sa akong likod oh. Kana. Naapoy kapayas. Ambot kinsay tag-iya aning luna diri. Kinsay tag-iya.
May daghang alugbati day diya oh. Ngayo ra tani ng fema. O igo na lang gyud ko anis pagsuroy guys, sa dili na ko luna. Dire ra sa among silingan pero mga suod ni nako nga silingan guys nga. Pwede ra gud nato video-videohan ilahang mga tinanom. Ay silang baby. Good morning. Naapo din ko andini sa atbang pud nila ni sa BT family napod sila dire tinanom nga kanang lutia. Good morning na bibi. Napod sila alugbati, kanang alugbati guys, oh safe na siya kay gisaka man siya. Na siya sa ibabaw basa ka munggay oh. Kana safe na siya. Mangayo ra ta dinhi. Nagmay ra gud. Pero sa pagkakaroon ako lang sang i-video sa inyo. Family. Family picture. Para asa man na? Para abroad. Para abroad na. Nay kapayas. Nay abana guys, abana. Ang abana guys nanay bunga. Kani sang abana guys, ti burag season man ni nay bunga oh. Nay bunga. At hikap-hikap ra ta ani guys kaning abana diri pero pwede gyapon ta mangayo aning abana good pero ang uban dagan naman day kinig bunga koy pakita sa inyo guys ha. Na-amaze ko. Nara dagan naman day nig bunga ning abana. Naa isa pag abot dito sa taas. Kani nadunot ni siya nadunot. Na dagan man day bunga. Pira buyag lang Pira buyag dagan naman day bunga. Na. Kani sang aba na siguro season rasad siguro ni guys no. Niya po diri kapayas guys. Kani kapayas guys, dwarf siguro ni siya guys Pero ila man ning giputlan, mura giputlan ni nya na nga. Gisanga siya, din siya nibalik na po din siya pamunga. Tanawa Nanay mga kuan gyapon bunga sa kapayas. Diba? So balik ta dito guys. Diri sa kanang bibi. Nang bibi, picture na ko imong mga tanom. Sulod naman siguro sa nang bibi. Kani po diri sa pitas guys. Naapoy mga tinanom sinang bibi din. Shout out to Manang Carmen Aparisi. Siya also known as Nang Bibi. Napo ni siya tinanom diri guys. Napo siya dragon fruit. Dragon fruit. Naapoy mga bulak diri. Na ikapayas. Dili sa iyang atbang. Napo siya sili. Naapoy mga tinanom niyang sibuyas. Nang Bibi ako i-feature imong mga tinanom. Sulod ta diri ato i-feature kay wa man ko didtoy mga tinanom so diri ta sa atong silingan. Na siya didtoy usbo nako na iyahang mga dragon fruit. Hi Jit. Ay sabat Jit kay magtrabaho pug ko diri. Ato na lang ning i-feature ang mga tinanom sa silingan. Tay pasak gatoy pakita. So diri pud kanang bibi baliko nato. Napud siya dinhi sili. Kanang mga sili kasagaran din mga tinanom nga sili guys. Kuan ni siya mga iti sa langgam. Naa siya mga sibuyas, di ba? Makugi sa gyud ni si Nang Bibi kay makugi gyud ni siya na siya kanang alugbati. Ang alugbati iyang gihang para safety sa kanang mga ihi sa iro ba. Kaya may mga iro gud dinhi nga mga laaw. Walay binoy-an sa tag-iya ba. Napo dinhi kuan, naapoy iyahang dragon fruit. Napo siya mani. Napo iyang mani diri guys, na iyang mani. Ang magbantay ta kay base natumba nato makasala ta. Napo siya mani. Naapod siya diri kamuti tops guys. May kamuti tops. Naa dito'y gabi, dito unahan. Naapod siya din daghan nga lemongrass, tanglad. Mangayo rami diri. Naapod diri iyang pitsay. Naapod siya pitsay diri ni Nang Bibi kulang na lang ani pangunahan. Naapod siya diri gibuild nga latayanan sa sayuti. Nakatilaw na ko aning bunga aning sayuti guys. Ya kong gitagaan. Kugi magid kay na sinang bibi sa una pa. Sa una pa gid na hangtod karon. Kay mura man pud ni iyang kalingawan. Iyang kalingawan ni siya. Napo dinhi nga side. Napo diri nga side napo iyang mga tangla din na. Naapo dinhi kapayas. Naa siya dinhi kuan guys, na ay tinanom sinang bibi diri nga bulanghoy or balanghoy pero mura pud na siya.
na maulaw sad ta og ato pa ng ambitan guys nga maura man ila na ng konsumo. Karon po ko kabantay nga nada siya tinanom din nga balanghoy. Pero maulaw gito maulaw sad ta og ato pa ng kwaon kay ato pa ng ambiton kay gamay raman pilar ba ni ka punuan 1 2 3 4 5 6 ra kapunuan na imo pa ng ambitan na wa na ilan na lang ng kuan. Ilang kuan ba ilang konsumo kung gusto sila magluto niya. Napod din ni kuan guys nag iyang gi-arrange nga mga tanom nga tanglad guys tara. Di ba? Mangayo raman ko diri guys. Mangayo kung gusto ko magkuan magamit og tanglad. So inana ra guys. Kutob na lang gid ko ani sa makaingon na lang gid ko ani sana all na mga matamnan-tamnan. Kay diri kaning dinhi nga gitamnan pod ni ng bibi. Kuan pod ni siya ang tag-iya ani active pa man siguro sa pagtrabaho mo nang may na lang ni gitamnan-tamnan kaysa maayo na lang na gitamnan. Kay kung ilan na ning gamiton at least limpyo na. Gamay na lang ilang adjason. Kay kung wala ni tamni nalabong na kay ni diri. Nana siguro ni dili nga mga wild sunflower uban pang mga sagbot nga kanang tag-as bitaw. Medyo na may tabo ani kung wala ni dili tamni ni nang bibi. So mao to guys. Kutom na lang gid ko ani sa pagkuan pag video sa mga tanom sa silingan. Ang kaning diri sa atbang namo guys, gatamnan man gud ni nung rumi ug mais. Dili gud ko magtanom-tanom diri sa atbang Pero tamnan man gud ni nung rumi ug mais ba. So manang kutob na lang jud ko sa pangandoy. Oo. So mao to guys, dinira siguro ta kutob. To all my silent viewers, subscribers nga mga bag-o nga niabot. Thank you so much ma'am sa inyong pagpanumbaya sa ako ang balay, sa akong humble nga balay sa Tony and Titing channel. Thank you so much sa mga bag-o nako nga subscribers. Ginoo ko brag unsa kadaghan no. Brag unsa kadaghan nga subscribers pero sagdi lang kay mo daghan ra ta di ra na matagdan no. Salamat sa inyong suporta sa tanan akong mga subscribers. Murag 11 na ta ka buok guys. Proud kay ko at least naay 11 ka buok na nanumbaya. Maskin gamay ra kong subscribers pero ubay-ubay pud ang mananaw. I hope lang kanang mananaw paki-subscribe na lang kung ganahan mo. Thank you so much. And to all my silent viewers, daghan silent viewers guys, thank you so much. And then sa katong hindi nag-skip ng ads kapayas. Practice ra na guys. Basin malay na to, numabot ra ta diya bitaw. Thank you so much guys. And please do subscribe our YouTube channel, Tony and Titing. Like, share, and comments. And pakiclick sa notification bell kay ubay-ubay na po ng akong mga video diya para malingaw mo og malingaw mo guys. Mangita tagpamagid maningkamot si ang Tony and Titing channel nga malingaw ang akong mga pinalangga nga mga viewers. Thank you so much. And of course, magkita-kita na punta sa sunod nga higayon. Bye-bye. Have a nice day.